Dahil gawas ana napagyud kining panahon ni Haring David sa Israel. Kaya nahitabo manggod nga nakasala ang mga Israelita. Unya, ang ilang dadon, katong dayungan nila, katong Ark of the Covenant, kaya mudaog bungit sila, kay ang presensya sa Dios dito man sa atong duha ka anghel. Dito siya, dito ang presensya sa Dios. Mga pag naganigira, itong dadon kay mudaog sila. Pero kay gisilutan man sila sa Dios, og nailog to siya. Pagkailog na sa kontra, gisilutan mo po sa Dios ang kontra. Di ilang ipabalik. Ilang ngita sila baka nga wala pa kana bang wa pa mabutingi ka ng butang nagyugo para mo guyoron. So nangita sila kanang wala pa gyud para nga inig mudagan ug asa paingon. Tingala sila nga pagbutang ana gikarga na nila ni diretso man paingon sa Israel. Pagkakita sa mga Israelita nga to ana didto yung gikuha atong may tawo nga nakuha. Nabalitaan man ni Haring David nga di panalanginan sa Dios tumuong balay. Amo na nga iyang gikuha gidala sa Israel sa iya ang palasyo ni Haring David. Mabasa nato na sa 2 Samuel kapitulo 6 bersikulo 1 ngadto sa 23. Pagabot dito, gaduro na og sayaw si Haring David sama sa atong gibuhat panahon sa pista. Bawal ba? Dili. Nana sa Biblia, atong basahon ang 2 Samuel. So mani mga panghitabo. Unya gitigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila tanan. Nya miadto si David ug ang iyang mga tao sa Baal Yehuda aron pagkuha dito sa sudaran sa kasabutan katong Ark of the Covenant. Dayon aron pagkuha dito sa sudaran sa kasabutan sa Dios ang Ginoo nga labing gahmanan nga naglingkod diha sa mga kerubin katong duha ka anghel. Tuwa dito ang Dios. Dito siya makigistorya sa mga tao. Dayon gikarga nila ang sudanan sa usa ka bagong karumata gikan sa balay ni Binadad nga didto sa tumoy sa usa ka bungtod. Mo'y nagdala sa karumata nga gikargahan sa sudanan si Usa ug si Ahio ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio mo'y nagiya sa karumata, si David ug ang tibuok banay sa Israel naghudya ka atubangan sa Ginoo pinagi sa mga alawiton, mga lira ug mga alpa, mga tambor, mga Konstantiya o mga piyang-piyang. So nagsadya sila sama sa ibuhat nato panahon sa pista. So dili na siya bawal sumala sa Biblia. Indire sa dihang nakalakaw nagunong kalakang ang nagdala sa sudanan katong Ark of the Covenant. Sa dihang nakalakaw nagunong kalakang ang nagdala sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni Haring David ang usa ka turo, usa ka nating baka nga tambok. Og misayaw si David taman sa ginhawa atubangan sa Ginoo. So muna itong ibuhat kapag nagsinulog ta panahon sa pista nato. Nagtapi si David o panapnong linobo sa gidala ni David o sa mga Israelita ang sudanan sa kasabutan sa Ginoo, inubanan sa mga singgit o dingog sa tumpreta. Sa pagsulod sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David, si Mikal ang anak ni Saul milantaw sa bintana. Nakita niya sa David nga naglukso-lukso nagsayaw-sayaw at tubangan sa Ginoo. O wala siya mahimuot sa gibuhat ni Haring David. Nasuko si Mikal. Kung sa itubag ni David, din siya nga. O giingnan ni David si Mikal.
gihimo ko kini at tubangan sa Ginoo nga nagpili kanako labaw sa imong amahan ug labaw sa tibok niyang banay kay gihimo ako niyang hari sa tanang nga Israelita nga mao katawan sa Ginoo. Busa maglipay ako tubangan sa Ginoo kay gihimo siyang hari sa Israel. Yun siya. Kung himuon ko pagayong labing sa labay na akong kaugalingon ako tamayon mo niya pagayo apan pasidugan ako sa mga dalaga nga gingon mo. Wala mga anak si Mikal hangtod nga namatay. Nanong nabutang na siya diha. Kay importante kaayo sa asawa ka sa hari nga anak kay prinsipe man ang imong anak usa sa musunod sa gingharian ni kamatay ni David. Pero si Mikal walay pag-asa kay wa siya manganak kay gisilutan siya sa Ginoo. Kay nasuko man siya. Ngano nagsayaw-sayaw kuno siya ring David. So munang sa ato po nang nagkwanta nagsadya ta. Nya doon naman po yung mga tao yun nga kami lagi po pagkasabot ubunsa munang mambuak o ribulto. Nana siya pagkamatay na kay nahiwi bang kaayong nawong. So nana di picturean na nakatuta ka Cebu. So kita na siya. So inana ang mga sitwasyon na to sa simbahan. So una nga atong simbahan dito ko sa atong Ginoo. Kung natay mga sakramento, bunyag, kumpisa, kumpirma, dayon kaning importante kay kalawat. Munang inigsimba ito kaya mukaw sa lawas ni Kristo, may kailanuli katapusan ng banahon sa katapusan ng importante kay na nato. Pwede po pwede nga mag-check kalawat wala di kumpisa. So kung mag-umpisa ta, kung gusto niyo kumpisa, natay schedule sa simbahan kada first Friday. Mato mo alas 5:15. Para na siya.